tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto. Sa imong kinabuhi apanayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang una. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome na usab sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygo ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa atong pagpuyo sa kalibutan nining adlaw. Inang panalangin og ang presensya sa Dios kanunay natong nasinatian. Og ang pagkamaayo sa Dios kanunay nato nga nabatunan tungod na sa ihang pagkamatinud-an. Ingon ang pulong sa Dios nga maayo ang Dios ni atong mga himpit. Mahinungdan ikaw ug ako, itudloan gipahinumduman ta sa Ginoo nga kinahanglan hingpit gayud ta sa ato ang pag-alagad kaniya. Sa atong pagsugod mga igsoon, ato ning ablihan diha sa pag-ampog akong gihangyo matagusa sa paghalad sa atong kasing-kasing una-una ngadto sa atong buhi nga Dios ug dili nato kalimtan ang paglitok ug mga pagdaig pagpasalamat tungod kay maunay ato ang buluhaton karon og hangtod sa pag-abot sa bagong langit o banguyota nga giandam sa Dios. Butang may katapusan. Ngambot amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagpili kanamo aron kami makaalagad kanimo. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo nga kanunay naguban kanamo ang imong gahom, ang imuhang pagkamatinud-anon kanunay namong nasinatian. Amahan Dios nga makagagahom, may usab kami aron sa pagpaminaw sa mga pulong nga mo'y among ikinahanglan nga among madunggan ug masabtan ug maikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan. Panalanginin na usab kami sa mga mensahe na diin among madunggan sa among panag-uban. Pakisulti kami sa mga pulong nga among ikinahanglan. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Ang imong pulong o Dios nga naghatag og kaayuhan. Ang imong pulong o Dios naghatag og kabaguhan. Ang imong pulong naghatag o Dios og kadaugan ug nagdala sa among kinabuhi ngadto sa kinabuhing way katapusan. Salamat o Dios sa mga panalangin nga among maangkon na usab sa among panag-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi. Ug ang pasalamatan pasidunggan kay diha lamang kanimo Dios ang kadungganan nga pagdaig sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sherwin Diane Gading. Mayong pakiguban ni Cerny Shera. Mayong gabi, Pastor. Ako tikang ipalaw si Cerny ha. Si Marilu Lanasa Pabion. Mayong gabi, Pastor. O si Rodzi Mar. Mayong gabi ug mayong pagpaminaw. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko nimo, ang pagsinggit ikabalos ko. Dalaygon ang Dios nga padayon na panalangin kanatong tanan. Og ingon man ni Alex Ganso Humak, maayong gabi Pastor watching from Sierra Bulunis, Bohol. Og maayong pakiguban ni Ami D. Pritos, good evening Pastor. Watching from Gakay Uno, Barangay Langob, Escalante City. Request kog song Pastor, ikaw ang kusog. Ayo nga pagpaminaw ni Sister Ami, kumusta mo diha sa Escalante? Sakop ni sa Occidental. Dalaygon ang Dios nga mga panalangin kaninyo diha sa Escalante. Kay nakaginoo ang
igabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw igabalos ko, ang paglukso igabalos ko, Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw igabalos ko nimo. ni Charmilo Pires. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Ryan Gambong. Og sa atong igsuon nga nanukad sa Saudi Arabia, ako tikang ipalo sis ha. Kisalamat kaayo. Matod pa, thanks apas pagyod. Bago pagyod kong nagsugod. Mayong pakiguban ni Merlinda Samyao Rilabo. Mayong gabi din ha, Pastor. Nakaapas pa ko sa imong live. Salamat kaayo sa atong mahal nga Ginoo. Si Jovelyn Felix Habawa. Okay, matod pa diri. Mayong gabi, Pastor Gideon. Og sa tanan nga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Pastor, mayong gabi ka natong tanan. Ang pagsayaw igabalos. Mayong pagiguban ni Pub Steel Manuel. Mayong gabi, Pastor Gideon. Og sa tanan nga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Mayong gabi ka natong tanan. Og si Gina Kamahalan. Matod pa. Good evening, Pastor. Og sa tibok mong pamilya, salamat sa Ginoo kay makapaminaw na pod mi sa mga pulong sa Ginoo. Request ko sa song Lahutay. Salamat. Kay ako ana nga tagaan o niyag pagtagadwa man di ko kakanta aning lahutay kaganina. Awit makalangit mga kaigsuonan. Kay ikaw ang kusog. Diri lang sa ato nga programa ngang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog kanako. Mayong pakiguban ni Ilto Jan og ni Ruji Mar, request kog song Pastor hangtod may kinabuhi, og ni JR Gumansag. Okay, maayong gabi, request song hangtod may kinabuhi gyapon sa Zamboanga del Norte. Ang Dios magpanalangin sa ihang pulong sa tibok nimong pamilya. Pastor, salamat sa pagbasa. Kumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog. Mayong pagiguban ni Merlinda Samyao. Mayong gabi, mayong pagiguban og ni Sister Maribek og ni Jinky Masipok. Maayong gabi, Pastor. Kay niining kagabion, Pastor, pa request ko itagbo ang financial karon pizza size sa akong anak. Pizza 6 sa akong anak nga sa manay si Art from Jinky og si Arnel. Salamat kayo. Si Norma Malvino, maayong gabi, mayong pagiguban ni Jimar Cabalida. Shout out, Pastor, from Mako, Davao de Oro. Si Jonas Magaliano, mayong gabi, Pastor, request ko kanta dito sa cross. Ika ni Sister Charina uban sa iyang bana si Jonas. Kumusta mo diha day Charina? Kumusta ang carbon? Kumusta ang ato ang pagpangalagan sa Ginoo? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa kadasig, kanaa mo kanunay sa kalipay gikan sa Dios. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang kusog, ikaw akong Dios, ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo. Mayong gabi ni Migi Cantelia. Mayong gabi, Pastor, from Plagatasano, Negros. Wow, kumusta mo diha sa Plagatasano, Migi Cantelia? Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin kaniniyo. Si Moldis Marnie, mayong gabi, Pastor, pa-shout out naman. Mayong gabi ini mo diha, Moldis.
Og si Felix Dapar Lumod, maayong gabi, salamat, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit diri sa ato nga programa, awit makalangit hangtod may kinabuhi. Mayong gabi ni Felix Dapar Lumod. Mayong gabi og ni Leonardo Ilumagbas. Mayong gabi, Pastor, og sa tibok mong pamilya, request awit makalangit, awit sa gugma. Si Julius Magdayo, shout out from Moncayo. Og si Imogen Candelario, mayong gabi, Pastor. Kumusta mo kanus ang inyong biyahe? Si Jinky Magsipok, Pastor, awit dili kabayran. Okay, si Cherry Asindelia, lahutay akong gusto. Importante yun, lahutay yun. Maugin ay angay na to ang pangando yun. Wala na ibili, matot pa ni Moldes. Si Alan Nalsaro, Dalagan, ayong gabi, mo nga taga Bohol, no? Adyong gabi, Pastor, shout out mi diris Bagumpayan, Lubok, Bohol. Matud pa ni Dario Bungan, mayong gabi, request kosong kung wala ka na saan na kaya ako. Okay, siging Gingging Simpron, mayong gabi, og Sister Teresa Masangin Mandanaw, mayong gabi ninyo diha. Og si Dario Bungan, na shout out, Pastor, Wasing Pulumulok, South Cotabato. Si Charlie Tumaudos, salamat sa Ginoo, Pastor, naka-live na ka sa Miss Kanamo, Pastor Gideon Ganelario. Salamat kayo sa inyong pagkatang-atang o paghulat sa ato ang live. Ang Dios nakakita og nasayod, og ang Dios magpanalangin sa inyong pagpadayon sa pagpangalaga. Si Ria Amante, mayong gabi, iday. Good evening, Pastor Gideon, og sa tanan wagsing her in Balok, Santo Niño, Tanay City. Si Lucel Lonisa Olisiman, hi sis! Mga kauban nato na diha sa Jesus Reigns with Pastor Renato. Ay pangumasta ko ni Pastor Renato Bellagonza. Sister Lucel, ha? Matod pa, good evening, Pastor Gideon, og sa tanan nga mga anak sa Ginoo watsing from Basak, Lapu-Lapu City. God bless ka natong tanan. Si Baltina, maayong gabi, Pastor, request kog awit makalangit ikaw. Matot pa ni Jonas Magaliano, salamat sa Ginoo, Pastor, nagpadayon sa pagpangalagad uban sa tabang sa atong Dios. Pastor, kung makaduaw ka sa syudad, hapit mo sa karbon sa sakto nga panahon. Ihatag regyo na sa Ginoo, day Char. Ihatag regyo na sa Ginoo nga makabisita mi diha. Sa pagkakaron, naapagay mga buluhaton nga ginahanglan gani nako yung atuon. Kinahanglan akong bisitahon kay maogi gibutang og gihipiyal sa Dios sa akong pagpangalagad kanina. Si Freddy Aquino, maayong gabi, Pastor, dalaygon ang pagkamaayo sa atong buhi ug balaan nga Dios. Pastor, nagdamgo na pod ko sa bungtod nga ako ang gitindugan. Akong nakita sa ubos nga bahin daghan kaayong mga balay nga giandam og kadtong mga balaya padulong na ipatindog og minaog ko, Pastor, og ako lang gisudong og giagian ang mga balay, Pastor, og akong gipangita ang balay sa akong igsuon og gitudluan ko nga dihang dapita paagi og sa akong pag-abot, Pastor, duha ka kwarto akong nakita og sa maong kwarto nga ako ang giabtan akong nakita ang gisugwak nga tubig gikan sa yuta. Ang sa ako ang pagawas ni adtong kwartuha, Pastor, akong nakita ako ang bayaw nga grabe niyang kalipay nga mitagbo kanako og sa akong nakita perti nilang lipaya sa akong pag-abot. Salamat, Pastor. Maghisgot kani og kwarto, dunay mga mensahe, mga kaigsuonan nga nagpakita na sa trabaho o kaha makaingon tang uma ang paghisgot og mga kanang kwarto. Ang balay, mga kaigsuonan, o sana ka mensahe nga nagpakita sa mga tao nga nagkahiusa, mga tao nga nagpuyo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Lamang kinahanglan nga naagyud ka sa kadasig na kanunay ang
paglaom o pagtuo diha sa mga mensahe sa Dios. Kay gipakita diha nga dunay mga pagsulay. Dunay mga pagsulay nga imong maagian diha sa pagpadayon sa pagbuhat sa mga bulaton nga gisalig sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw kabalaka o ayaw katingala kay ang tanan nga nangalagad di gyud mahitabong walay mga pagsulay. Lamang kinahanglan kamo padayon diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay diha sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios naagayon ang kadaugan nga mohatod kanimo sa kinabuhing way katapusan. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa imong kinabuhi ug tabangan ka sa pagkinabuhi sa mga pulong nga imuhang gibarugan. Matod pa ni Apostol Pablo, kinahanglan nga kita mo mutindog nga dili matarog ug mukugi kanunay sa pagpangalagan sa Dios kay kita nasayon nga dili kay kawangon sa Dios ang atong mga hadok. Si Christian Kasaligan, maayong gabi Pastor from Davao. Si Gingging Simpron, maayong gabi Pastor ug salamat sab kay Pastora Imagine Candelero sa imong mga verse nga gina-share sa ako magauban kanimo. Wow, si Roji Mar, request song Pastor, Goodness of God. Dalaygon ang Dios sa matag usa nato ta kinabuhi. May kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko, bayawon ka o galagaran ko, hangtod may kinabuhi. Awit makalangit nga gi-request diri sa tong programa, awit sa gugma. Sunod na mga igsoon akong kataon ng lahutay. Una dito sa cross og lahutay og moadto na ta sa pulong sa Ginoo. Sa mga nag-request mga igsoon awit makalangit, ako rang gi-save diri ang inyong mga request. Kung doon na pa time unya ako ra ni nga matagaan og pagtagaan. Sama sa awit nga gi-request dili ka bayran og di pagyud diri no. Ang awit nga gi-request maghulat ako. Ako ni nga tan-aon kung ako pa ni nga mapatukar kay ang maghulat ako magsurban man. Okay, magpaabot ako kanimo siguro. Okay, ako ni nga andamon ha. Gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga gugma ka nako, ingon sa dili ako mahimutang kung malayo ka nimo, busa dili ako mubiya ka nimo Ginoo. Tapos ka sa tanang pagdaig o pasalamat. Sa tinuulan, gibati ako sa paghigugma nimo, tungod sa gipakita mo nga ugma ka nako,
pakiguban, maayong pagpaminaw ni Bing Dandan og ni Mujun Koykog. Maayong gabi, Pastor, dalaygon ang buhi nga Dios. Maayong pakiguban ni Ma Norberta Yutratsi nga nanukad sa Bindoy. Good evening, Pastor. Request kog song awit sa Kagawasan by MJ Flores. Okay, si Dario Bungan, maayong pakiguban pag-usap. Si Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good evening, Pastor. Pastor, salamat sa Ginoo sa pag-live. Makapaminaw na pod mi ang pulong mo kinabuhi ko. Si Jos, maayong gabi, Pastor Gideon. Kumusta? Watching from Surigao del Norte. Salamat kaayo. Okay ra gid mi ang Dios nakuban. Si Linlin Olango, magandang gabi, Pastor. Shout out from Germany. Happy Easter po sa inyo. Salamat kaayo, Ma'am Linlin. Kumusta mo diha sa Germany? Padayon ng Dios nga magauban ug padayon ng Dios magaproteksyon ganin. Si Sheila Grace Kagandahan. Good evening, Pastor, watching from Dapitan City. Si May Tumandel, maayong gabi, Pastor. God bless you. Si Rosias Chin, no? Salamat sa Dios. Ang Dios magpanalangin, adlaw-adlaw ko gatang sa imong live. Kumusta mo diha, Pastor? Watching from Taiwan. Salamat kayo sa inyong pagpangumusta. Okay ra gid mi diri uban sa akong asawa, sa among mga anak, ug dalaygon ang Dios nga magapanalangin. Maayong gabi ni Sister Maricel Hendrickson ug maayong hapon diha sa Sweden. Kumusta mo diha si Julina Lagingling Tumbalan. Pastor, pare-request nako dili ko mabalhin sa lokasyon nga nahimutangan nako diri sa Saudi, sa TIF Saudi. Kay ako ning isibwa para madala nako sa pagampo. Si Marjon Tunan pa, Pastor, request kanto kanta title Maayo Ka. Okay, human ani mga kaigsuonan nga hangtod may kinabuhi at katahon ang awit nga Lahutay o niya human aning kantang Lahutay mo ato ko sa awit nga dito sa cross. ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may udlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo.
tanang kabog at mo tabangan ka. Ayaw ragyot pagpi kaniya. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Kusa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kun muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya, ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong nalagaran, dili pa may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usa ayaw kaloya kay may ugmapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan mo lahutay gyud ta sa pagpangalagad sa Dios. Kinahanglan mo labang gyud ta sa mga pagsulay aron kita siguro nga makasod gyud tas kinabuhing way katapusan. Mga igsuon, ang makapadayon katurag yung tao nga makalahutay. Ang tao nga makalahutay katong tinud-anay nga dunay pagtuo sa Dios. Katong dunay paglaom ug dunay tinud-anay nga gugmas Ginoo. Awit magkalangit nga gi-request dire sa atong programa. Pulong mo kinabuhi ikaw awit didto sa cross. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang
kami mga alagad, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kami mo simba, kani mo lamang, kami mga alagad, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko.
Dalaygo ng Dios mga ikigsuonan sa mga pulong diha sa mga awit magalangit. Dito sa cross, diha sa cross kita giluwas ni Jesus. Nangaayo ta sa mga labod o nahugasan ta sa ihang mga samad tungod sa iyang hamili nga dugo nga miagas dito sa cross kita nahinluan og napasaylo sa unsa may atong mga kasalanan. Mga igsuon sa ato karon nga panag-uban, akong gihangyo matag-usa sa pag-abli sa balaang kasulatan, gablihi diha sa libro sa Roma kapitulo 8. Ang Roma kapitulo 8 mga kaigsuonan, daghang mga mensahe ang Dios nga gikinahanglan nga ato ang masabtan samtang nagpuyo patas sa kalibutan. Akong gihangyo mga igsuon nga kinahanglan gyud ang ato ang pagkakristoano ng pagkatinon-an, ready kanunay og kadasig nato og kalipay ang pagbasa sa balaang mga pulong. Ang Roma kapitulo 8 ang uluhan nga gibutang ni Apostol Pablo, una kinabuhi nga minanduan sa Espiritu Santo. Mga igsuon, og ang ikaduha gugma sa Dios diha kang Kristo Jesus. Wow. Og ato ning tagsa-tagsaon pag hatag og panahon, o kung doon na may mga mensahe nga gikan sa matagusa, mahitungod ni ining ato akarong pamalandungan nga mga pulong, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri sa atong programa. Magmonitor sad ko sa inyong mga mensahe aron akong matagaan og pagtagad. Og maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa Shiny FM 95.3 Balok Santo Niño Tanhay with Pastor Sapri Candelario nga gibutang sa Dios o gipialan sa Dios ni ining maong FM station. Dalaygon ang Dios nga padayon magapanalangin sa tanan nga mga kaigsuonan sa Ginoo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. Okay, matud pa ni Loni kanyo parinasan unsay pasabot sa akong damgo nga naadaw samad akong tiil din pagtan-aw nako naadaw mga ulod. Ang maghisgot gani og kana bitaw nga kanang tiil kadasig or sa imo nang bahin sa pagpangalagad sa Dios. Susiha ang imong pagpangalagad sa Dios kung unsay mga dili maayo ug unsa may imong makit-an nga dili maayo nga dili sibo sa balaang kasulatan, kinahanglan imo na siyang paningkamutan nga imuhang matud pa ni Apostol Pablo kinahanglan imong biyaan, imong kalimtan ug isalikway ang tanan kay maunay usas makababag sa imong pag-alagad sa Dios. Ug salamat kaayo sa imong pagpaabot diri sa ato ang programa. Dalaygon ang Dios. Unsay app sa Bible Pastor nga imong gigamit? Ako ang gigamit sa Bible maayong balita, pero wala na nako ni makit-i sa Play Store. Dili na nako ni makitaan sa Play Store kining apps nga gigamit nako. Kay kining apps nga gigamit nako ang maayong balita, mauni ang mga Bible nga binisaya. Ako ang kuhaon usa ang Bible nga pareho gyud og translation ining apps nga ako ang gigamit nga kuan kanang gigamit diri sa ato nga programa. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Inani gyud ang ako ang gigamit nga kuan kanang translation sa Cebuano. Mayong balita, Biblia ug mauni unod gyapon sa ako ang apps sa cellphone. Pero wala na nako ni makit-i sa kuan kanang Play Store kining ako ang gigamit nga Bible. Ang akong gibuhat katong
Na ako yung mga gitudloan, ako na lang silang gisiran through Sir It. Kay wala naman ni sa Play Store, dili naman ako ni makaplagan kining maong apps. Okay no, sa tanan nga naa karon nakasunod na sa to programa, ilabi na sa mga listener sa Shine FM 95.3 ug sa tanang mga Shine FM ug sa tanang mga FM station nga naghugakap sa itong programa. Ang Dios magapanalangin o ako kamong gidasig sa pagkuha sa inyong Biblia aron ato ang dunganan sa pagbasa. Ang Roma kapitulo 8 bersikulo 1 nag-ingon, tungod niini karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Hesus. Kay ang balaod sa espiritu naghatag og kinabuhi diha sa pagkahiusa kang Kristo Hesus, nagluwas kanato gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao gihimo sa Dios. Gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao pinaagi sa pagdala sa iyang anak nga mianhiingon nga tao aron paglaglag sa sala. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balaod matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu dili sumala sa tanahang kinaiya. Kay katong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya naghuna-huna kanunay sa mga butang nga tawhanon, ingon nga katong nagkinabuhi sumala sa espiritu naghuna-huna kanunay sa espirituhanong mga butang. Ang paghuna-una kanunay sa mga butang nga tawhanon mosangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-una kanunay sa mga butang espirituhanon mosangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Busa kaaway sa Dios ang tawo nga kanunay maghuna-una sa mga butang nga tawhanon, kay dili man siya motuman sa balaod sa Dios ug dili gayud siya makatuman niini. Ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tanahang kinaya dili gayud makapahimot sa Dios. Apan wala na kamo magkinabuhi sa minanduan sa tawhanong kinaya kundi sa espiritu, kung tinuod man ugali nga ang espiritu sa Dios ana-ana sa inyong kasing-kasing. Katong walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing, bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesukristo, siya nga nagbanhaw kang Kristo mohatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga naa kaninyo. Tungod di ana mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaya. Kay kung magkinabuhi kamo sa minanduan sa tawhanong kinaya, mamatay gid kamo. Apan mabuhi gid kamo kon pinaagi sa espiritu patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Ang tanang gimanduan sa espiritu sa Dios, mga anak sa Dios, kay ang espiritu gihatag sa Dios kaninyo dili magulipon kaninyo aron kamo mahadlok. Ang maong espiritu maghimo hinuon kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini makasangpit na kita sa Dios pinagi sa pag-ingon, amahan, amahan. Amahan, amahan ko. Makighiusa ang mga espiritu sa atong espiritu aron pagpamatud nga kita mga anak sa Dios. Og kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios ug madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magpanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan sa pag-uban niining maong pulong nga atong hisgutan niining atong programa. Dinhi mga igsuon sa kapitulo 8, diha giklaro ni Apostol Pablo nga dunay duha ka klase sa pagkinabuhi. Ingon nga kita na tao sa kalibutan og tao nga nakaila og nagtuog Dios. Mga kaigsuonan, kinahanglan kanang duha ka klase nga pagkinabuhi, kinahanglan mo pili gyud tag usa. Dili pwede mga kaigsuonan nga ang duha ka kahimtang o duha ka klaseng pagkinabuhi mao nay makit-an sa imong kaugalingon. Dili maayo mga kaigsuonan nga MWF nagkinabuhi kang espirituhanon, PTH nagkinabuhi kang tawhanon. Duha ka klase nga pagkinabuhi diha nga gipakita, nagkinabuhi or pagkinabuhing espirituhanon o pagkinabuhi nga tawhanon. Ang duha ka klase nga pagkinabuhi mga kaigsuonan lahi-lahi og padulngan.
kini giklaro sumala sa atong nadunggan og nabasa sa balang kasulatan nga ang tawo nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kiilibgon o tawhanong kinaiya mga kaigsuonan dili gayud makasulod sa gingharian sa Amahan. Kay ihatod man siya sa wala nay katapusang kamatayon. Apan ang nagkinabuhi sumala sa tawhano, sumala sa espirituhanon mga igsuon, dadon sa kinabuhing walay katapusan, apan sa samtang nagkinabuhi siya sa kalibutan mga igsuon ug nagpaabot kang Kristo, tagaan pagyusag kalipay. Maunay gisaad sa Ginoo. Now ato ning hisgutan mga kigsuonan pinaagi sa pagbahin-bahin o paghimay-himay matud pa sa akong kauban sa FM radio sa Ona sa Cebu, pasturhan, matud pa himay-himayon, tagsa-tagsaon, hagpat-hagpaton. Ang bersikulo 1 kapitulo 8 mga igsoon, diha giklaro nga importante gayud ang tao nga mahiusa kang Kristo. Dili mahiusa sa karatula, kundi mahiusa kang Kristo Hesus. Ikaw ug ako, lain-lain man tuod tag karatula, lain-lain man tuod og ngalan ng atong simbahan, ang importante niini nga ikaw ug ako sigurado nga nahiusa kang Kristo. Apan unsaon man mga igsoon, pagkasiguro nga ikaw ug ako nahiusa kang Kristo. Importante gyud nga ikaw ug ako mahiusa kang Kristo kay giklaro diha sa bersikulo 1 nga wala nay silot nga ato ang atubangon, nga atong dawaton. Nga matud pa sa sulat ni Apostol Pablo, tungod ni ini karon dili nakita hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo. Wow, pagkanindota. Dili na gyud ta hukman sa silot ang mga tao nga nahiusa kang Kristo. Unsa may mga buhing ebidensya nga ikaw nahiusa kang Kristo? Unsa may mga buhing ebidensya mga kaigsuonan nga ako nahiusa kang Kristo o ang tao nga nahiusa kang Kristo? Kung atong tan-awon ang ubang mga libro diha sa Biblia nga gisulat ni Apostol Pablo, kini memorize kaayo ni sa mga kadaghanan ni adto nga nagtuon sa balang kasulatan. Diha sa ikaduha nga Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 mga kaigsuonan, ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17, nga bisan kinsa katong nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat. Ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Usanas mga ebidensya nga gisgutan diha sa Biblia kung unsaon pag-ila sa atong kagalingon og sa tao nga nahiusa kang Kristo Hesus. Ang tinuod nga nahiusa kang Kristo bag-o na og kasing-kasing. Wala na ang pagdumot, wala na ang kaligotgot, wala na ang pagkatawhanon. Apan kung makakita kag taong Kristohanon nga nagpatuo nga siya Kristohanon, uban di ana mga alagad pa kunog magwawali pa sa Biblia, apan na agyapon sa kalibutanon mga tao na nga wala mahiusa kang Kristo. Sumala sa gipakita sa Biblia nga ang tanan nga nahiusa kang Kristo bag-o na. Bag-o ang iyang kasing-kasing, bag-o na ang iyang mga pangandoy, ang iyang mga tinguha, puro bag-o na. Mga igsuon kos Ginoo, kini giklaro mga igsuon diha sa Biblia maang mga ebidensya sa mga nahiusa kang Kristo Hesus. Doon na pagyoy mga pagpamatuod mga kaigsuonan o mga ebidensya nga gibilin diha sa Biblia. Kung unsaon pag-ila o pagtugad sa tao nga tinuod nga nahiusa kang Kristo. Diha sa sulat diha sa libro ni Juan, unang Juan kapitulo 1 mga kaigsuonan, ako ning tagaag pagtagad. Unang Juan kapitulo 1. Matud pa diha sa bersikulo 6, kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit, na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamaturan. Ang tinud-anay nga ebidensya o mga ilhanan nga nahiusa ang tao diha kang Kristo, wala nagyud magpuyo sa kangitngit. Kundi nagkinabuhi na sa pulong sa Dios. Kung ikaw ug ako tinud-anay nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios, tinuod gyud ta nga nahiusa kang Kristo Hesus. Og ang tao nga nahiusa kang Kristo Hesus, giklaro diha nga dili na gyud hukman
aron silutan. Wow. Mga igsuon, ang mga Kristohanon o ang mga tao sa kalibutan dili na gyud dapat biya maglalis. Kinsay sakto, kinsay tinuod, kay makit-an man na sa binuhatan. Makit-an man na mga kaigsuonan sa kinaiya. Usahay, ang tao naa sa kanibitawng tawhanon nga ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanon kinaiya, usahay mga igsuon imong makit-an diha nga kanunay gyud nga naa gyud ang kanang tawhanon nga batasan, kanang pagkalimbungan, pagkatikasan, pagkabintahador, unya magpakasakto bisag sa Biblia perting layoa. Kinahanglan gyud mga kaigsuonan nga ang tanan mga magtotoo sa manimo sa manako, tanan nga mga tinun-an o mga Kristohanon sa atong kapanahonan, magkinabuhi gyud sa bag-ong kinabuhi. Magkinabuhi diha sa kahayag. Magkinabuhi sa mga mensahe sa Dios. Kung magkinabuhi kita sa mga mensahe sa Dios, nasayod ta kung unsay mga mensahe sa Dios. Now atong hinumduman mga kaigsuonan, diha sa mga mensahe sa Dios, hingpit na. Imong makit-an diha ang mga pamaagi. Kung unsaon aron tinuod gyud tang nagpuyo sa matarong. Tinuod gyud tang nga nagpuyo sa pagkinabuhing balaan. Diha sa pulong sa Dios, diha nato makaplagan ang hingpit nga pamaagi nga mudala kanato sa kinabuhing walay katapusan. Mudala kanato sa kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios diha kang Kristo nga ato gayon nga mapatunan. Mga mensahe sa Dios, diha sa mga mensahe sa Dios na diha ang mga saad. Ang mga saad sa Dios dili ka niya kanang pakyason. Ang mga saad sa Dios dili ka magkalisod. Tagaan ta sa kinabuhing madagayaon. Ang saad sa Dios dili iwitas panalangin. Mag-una ta sa panalangin. Apan kinsaman ang panalanginan sa Dios. Kinsaman mga kaigsuonan ang sinati sa kinabuhing madagayaon, mga taong tinud-anay nga nahiusa sa Dios. Atong inumduman mga kaigsuonan, ang mga taong nahiusa sa Dios, dili na pwede, dili na kinahanglang lalisan. Kung kinsa tong nahiusa kang Kristo, kinsa tong wala mayusa kang Kristo. Kay ang tinuod nga nahiusa kang Kristo mga igsuon, gipakita diha, limpyo na o konsensya. Bag-o na ang kinabuhi, bag-o na ang pamatasan, ang kinaiya, bag-o na bisan ang iya mga tinguha. Duha ka ebidensya mga kaigsuonan nga gibilin diha sa balaang kasulatan. Ang tinuod daghan kaayong mga ilanan kung kinsa ang tinuod nga nahiusa kang Kristo. Og ang pulong pagkahiusa kang Kristo usa kini ka tinguha og pangandoy ni Jesus. Gani mauni ang iyang giampo sa wala pa siya bayawa didto sa trono sa Dios. Giampo niya sa Amahan. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan ang libro sa Juan, ako ning nabasa mga kaigsuonan sa libro sa Juan, versikulo naaman siguro ni 17 nga si Jesus nagampo nga miingon si Amahan, mahuusa unta sila, ingon nga ako nahiusa kanimo. Ang atong Ginoong Hesus mga kaigsuonan nagampo siya nga ikaw ug ako mahiusa gyud diha sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa 17 sa Juan kapitulo 21, nagampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila diha kanato, dinhi kanato sama nga ikaw ani akanako ug ako ana akanimo, aron motuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Ug ang tao nga nahiusa kang Kristo Hesus, grabe ka importante. Una sa tanan, sumala sa atong gibasa diha sa Roma kapitulo 8, dili na gyud hukman. Dili na kahukman, dili na kahukman sa silot. Sumala sa gipamulong ni Pablo. Versikulo 2, akong basahon, kay ang balaod nga espiritu, ang balaod sa espiritu naghata og kinabuhi diha sa pakigiusa kang Kristo Hesus, nagluwas kanato gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Kaganina mga igsoon atong gisgutan nga dunay daghang klaseng balaod.
Wala magpasabot nga ang balaod sa karaang panahon, mga kaigsuonan, kung ang tao wala na mailalom sa balaod, wala magpasabot nga wala na say balaod nga angay niyang tumanon. Wala magpasabot nga wala na'y balaod nga angay niyang tipigan. Sa may buot ipasabot, Pastor Gideon? Sumala sa ato ang nadunggan kaganinang mensahe. Ingon si Apostol Pablo diha sa Kapitulo 7 nga dili na kita ilalom sa balaod. Bisan kinsa katong tao nga naa kang Kristo, dili na ulipon ni ilalom sa balaod. Kay kita na ilalom naman ta sa grasya sa Dios. Ang pangutana mao ni, ang tao nga wala na mailalom sa balaod, wala na ba'y balaod diha sa grasya? Wala na ba'y balaod diha sa espiritu? Dinhi sa atong gibasa, dunay mga balaod. Dunay balaod gikan samahan, dunay balaod mga kaigsuonan sa panahon sa Old Testament, duna po'y balaod sa panahon sa New Testament. Dunay balaod diha ilalom sa grasya. Unsa may mga balaod mga kaigsuonan, maghisgot ganig ayaw. Sa napulo kasugo mga kaigsuonan sa Old Testament, mga igsuon kos Ginoo, naagyo ng mga ayaw. Ayaw pangibog sa asawa sa imong silingan, sa mga katabang sa imong silingan, sa mga hayupan sa imong nga silingan, ug sa tanan nga naa sa imong silingan. Ayaw gayud pangibog. Mga paymangnog balaod nga angay natong tumanon. Pero sa ako nang gikaingon, ang tao nga wala mailalom sa balaod, og nailalom na sa grasya, wala na ba'y balaod diha sa grasya? Naagyapon. Sumala sa atong gibasa dinhi, dunay balaod gani sa Espiritu Santo. Ang nakanindot sa balaod sa Espiritu Santo mga kaigsuonan, muhatag siyag kinabuhi. Muhatod nato sa kaluwasan. Now diha sa sulat ni Apostol Pablo, dunay diferensya o kalahian sa klase nga balaod diha sa Old Testament. Before Christ, sa wala pa si Kristo nagpakatao, ang balaod mga kaigsuonan, dunay kalahian sa balaod diha sa ilalom sa grasya o sa panahon sa balang espiritu. Ang balaod mga kaigsuonan sa karaang panahon, sa wala pa moabot si Jesus, si Apostol Pablo nagdiscuss nga ang mahimo sa balaod mao lamang nga ang tao pailhon sa iyang sayop. Pailhon sa iyahang sala. Minggawas ang sala sa dihang miabot ang balaod. Pero pag abot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan, nawagtang ang sala kay gitapos na ang balaod. Buti pasabot, wala na ba ang balaod? Yes, wala na ang balaod katong mo pailan nimo sa sala. Wala na ba'y balaod? Nga lain, do na ang balaod ilalom sa grasya. O balaod ilalom sa balang espiritu. Kung ikaw o ako nagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa balaod, dunay diferensya. Kaya nga naman, ang balaod mga kaigsuonan sa Dios, diha kang Kristo, muhatod na sa bag-ong kinabuhi. Ang makit-an nimo ug makit-an nato, kinabuhing balaan, kinabuhing matarong. Ug ang gipakita dinhi nga mahimo mga kaigsuonan sa balaod sa balang espiritu, muhatag og kinabuhi. Versikulo 2, kay ang balaod sa espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa pakigiusag kang Kristo, Hesus nagluwas kanato gikan sa balaod sa sala og sa kamatayon. Dunay duha ka balaod ang gihisgutan diha sa versikulo 2. Balaod sa sala og balaod sa espiritu, og kining duha ka klase nga balaod nga gihisgutan dinhi dili pareho og
kana bitang nahimo, nabuhat. Dili sila pareho nga nabuhat sa ato ang kaugalingon. Kay ang balaod sa sala, pailhon ra ka sa sayop. Pailhon ra ka nga silutan, nagdala og kini og silot, apan ang balaod sa espiritu nagdalag kinabuhi. Ang gisiguro dinhi mga kaigsuonan sa kung kinsa ang makadawat sa balaod sa espiritu, kato lamang tinud-anay nga nahiusa kang Kristo. Kinsa gani ang tawo nga tinud-anay nga nahiusa kang Kristo, katong bag-o na nga kinabuhi. Kaniadto nangabit, diha kang Kristo wa nay kabit. Kaniadto naglibin, diha kang Kristo wa na maglibin. Kaniadto daghag bisyo, karon nga naa kang Kristo wa nagyoy bisyo. Mao man ay tinuod nga na tao nga nahiusa kang Kristo, dili naman na pwedeng lalisan. Ikaw ug ako nga tinud-anay nga nahiusa kang Kristo, bag-o na gyud ang ato ang panghuna-una. Bag-o na gyud ang ato ang batasan, bag-o na gyud atong kinaiya. Apan kung do na may mga taong bisyoso, mga kaigsuonan o niya mo angkon nga nahiusa kang Kristo, mga tao ra nang naglimbong sa ilang kaugalingon. Mga tao ra na nga nangilad sa ilang kaugalingon. Nya hinumdumi ni kung nakahimo sila sa pag-ilad sa ilang kaugalingon, unsa pa kaha sa laing tao. Makahimo sila sa pag-ilad sa ilang kaugalingon, samot pa sa laing tao. Munang magbantay ta sa mga Kristohanong bisyoso. Munang magbantay ta sa mga Kristohanon nga nagpatuo nga Kristohanon apan nangabitra. Magbantay ta. Kaya nga naman, nakahimo magani sila glimbong silang kaugalingon unsa pagkaha sa laing tao. Kaya kaniyang dadun sa kangit-ngit. Kay gidala man gani ni ang iyang kaugalingon. Muna nga ingon si Apostol Pablo, palayo sa mga Kristohanong bisyoso, kay walay tinuod nga Kristohanong naibisyo. Maunay giklaro sa Biblia. Kay ang tinuod nga nahiusa kang Kristo, bag-o na ang kinabuhi. Ingon si Juan, sa unang Juan kapitulo 1 man siguro to, itong gibasa ka ganina, versikulo 6 man siguro to. Ako sang tan-aon ha. Nga matud pa diha mga kaigsuonan nga kung moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangit-ngit na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamaturan. Manang magbantay ta. Ini mong tapad pagbantay. Kay daghan kaayo rong maayong magwawali, maayong muwali, maghimo pag mga milagro. Bantayin ninyo niya. Daghan na naman ta sa katapusang mga adlaw. Daghan na kaayo rong mga milagro-milagro. Dili biya na ebidensya ang milagro. Ang tinuod nga ebidensya mga kaigsuonan, kanang tinuod nga nabag-o. Kanang tinuod nga wan ay bisyo, wa nay pagkahambugiro. Na ang pagkamaubsanon nga nagkinabuhi sa pulong sa Amahan. Daghan ang kaayrong mga milagro-milagro. Daghan na. Unya wala ra bay lain nga gihisgutan diha sa Biblia nga mga kahimtang sa katapusang mga adlaw. Nga daghan nga mga milagro, daghan nga mga tao magdala sa ngalan ni Hesus, maghimog mga milagro, magwali sila, maghimog mga milagro, manangyaw, maghimog mga milagro. Unya tungod sa mga milagro ang gipasidaan ni Jesus, kung mahimo ang mga pinili, makabig pa nila. Naaroy mga simbahan nga nangasira tungod sa milagro. Naaroy mga simbahan nga nangawagtang ang mga membro, nawagtang mga sakop tungod sa mga milagro. Dili tungod sa kinabuhing bag-o. Na naman taron sa katapusang mga adlaw. Milagro dito, milagro dire. O niya unsa may gipasidaan sa atong Ginoong Hesus. Dili basihanan ang milagro. Dili basihanan gani ang pagwali sa mga mensahe sa Dios. Bisan pa ang pagpagula sa yawa, dili gani basihanan. Ang tinuod nga basihanan nga nahiusa kang Kristo, wala na magpuyo sa sala. Wala na magkinabuhi sa bisyo. Anang bantayanan nato. Dili ta angay palimbong, dili ta angay pailad. Daghan mga tao nga madalaras milagro. Na gani mga milagro mo ingon dayon na ang Dios niya.
Mura ratag panahon ni Apostol Pablo, nga sa panahon si Apostol Pablo naghimog mga milagro ang mga tao dito sa Malta niingon dayon ang Dios minaog naa niya. Sa dihang si Pablo gilikusan og sawa, unya naghulat ang mga tao, mga kaigsuonan, nga mamatay si Pablo, unya sa dugay taas-taas nga higayon nga sila nagulat wa man maunsa si Pablo. Ingon day ng mga tao, naa ang Dios niya. Mao ba to ang pagkasulti, mga kaigsuonan, diha sa kaagi ni Pablo, mga kaigsuonan? Na ato sa buhat, mga igsuon, 28 man siguro 28 man siguro to. Ako tong pangitaon nga si Pablo gilikusan og sawa nga gikan sa katubitaw nga gikan sila sa pagkalunod. Naatos 28 buhat akong tan-awon sa diri. Buhat 28 versikulo 3. Unya namunit si Pablo og ang mga igsusugnod og sa ihang pagbutang niini sa kalayo migula ang usa ka halas tungod sa kainit og mibalikos sa ihang kamot. Ang mga lumad nakakita sa halas og nagbitay sa kamot ni Pablo og nag-ingnanay. Mamumuno tingali ning tawana. Apan ang hostisya dili gayon motugot nga mabuhi siya bisan kung nakalingkawas siya sa dagat. Apan gisalik giwakli ni Pablo ang halas ngadto sa kalayo og wala gayod siya maunsa. Nagpaabot sila nga maghupong siya og mukalit pagkatumba og mamatay. Apan tapos sa dugay-dugay nga pagpaabot, nakita nila nga wala siya maunsa. Busa na nausab ang ilang hunahuna og miingon, usa siya ka Dios. Dili di ay nga ang Dios minaog na kaniya. Miingon gyud ay sila nga usa siya ka Dios. Usahay ra ba ang tao, mga kaigsunan, kung makita ganing mga milagro, tuod dayon nya Kristohanon ka. Pero kasagaran, mga kaigsunan, ang mga tao nga dali kay motuog mga milagro, mga tao nga mawala magbasag Biblia. Hinumdumi niya, dili tanan nga milagro maoy buhing ebidensya nga na ang Dios sa maong tao. Kay gibasidaan na diha sa sulat ni Mateo, sulti sa atong Ginoong Hesus, diha sa Mateo 7:21-23. Nga daghang kay mga tao nga naghimog mga milagro, nag-ayog masakiton, nagpagawas og yawa, pero bisyoso, sigirag pakasala, wala na dawata ni Jesus. Ingon si Jesus, wala ako makaila kanino, mga makasasala, pahawa ka mo. Mao na, mga kaigsuonan, kinahanglan nga kantigutang mo ila. Kantigutang mo ila, una sa tanan sa atong kaugalingon. Kinahanglan ang tao nga naiusa tinud-anay diha kang Kristo. Tao nga dili hukman sa silot, mga kaigsuonan. Mga tao nga bag-o ang kinabuhi. Mga tao nga wala na gyud magpuyo sa sala. Versikulo 3, ang wala mahimo sa balaod tungod sa kahuyang sa tao, gihimo sa Dios, gihukman niya ang sala diha sa kinaiya sa tao, pinaagi sa pagdumala sa iyang anak, nga mianhi ingon nga tao aron paglaglag sa sala. Ako ni nga ipadayon, mga kaigsuonan, ako sa ning taga-anog mensahe, dili ka viral. Wala na ibili ang kinabuhi. Sige lang og saad-saad nga mo alagad sa Ginoo, apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapusnanan pa ang mga katigayunan, kay sayo ta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapusnanan pa
Wala na'y bili ang ginabuhi o wala na'y kapuslanan ng tanan. Kaya nga naman, ikaw ug ako dapat si Kristo na ang nabuhi. Dili na kita. Si Kristo ang nabuhi. Kung si Kristo ang nabuhi, mga igsoon, kung makakita kag simbahan nga gihugaw-hugawan, makakita kag trabaho nga gibaliwala lang, trabaho diha sa Ginoo nga gibaliwa lang, masuko si Jesus. Masuko si Jesus. Okay, itong padayonon mga kigsuonan ng minsay sa Dios diha sa bersikulo 4. Gihimo kini sa Dios aron ang katarungan nga gipangayo sa balawd matuman dinhi kanato nga nagkinabuhi na sumala sa espiritu dili sumala sa tawhanong kinaya. Diha sa bersikulo 2, bersikulo 5, bersikulo 6, bersikulo 7 hangtod sa 8 mga kaigsuonan, hangtod sa unahan dunay duha ka klase nga pagkinabuhi. O kining duha ka klase nga pagkinabuhi dili pareho og padulngan. Og sa atong pagpuyo sa kalibutan kinahanglan kantigutang mo ila kung asa ta nagkinabuhi karon. Kung asa ka nagkinabuhi karon, nagkinabuhi ba ta nga gimanduan sa Espiritu Santo or nagkinabuhi ba ta gimanduan sa tawhanong kinaya? Giklaro dinhi mga kaigsuonan nga dili gayo dawaton sa Dios ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Og ang tawhanong kinaiya wala gayud gililong. Gipadayag gayud na sa Dios diha sa Biblia aron makabantay ta. Aron makasiguro ta mga kaigsuonan nga sa atong pagatubang sa Dios dili ta mapakyas. Unsa ang mga ilhanan sa tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya? Pisa-pisa diha sa libro ni Pablo. Galacia kapitulo 5, bersikulo 19, akong pagbasahon. Galacia kapitulo 5, bersikulo 19 nagingon. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Tawhanon nga kinaiya. Kay ang giingon didto mga kaigsuonan sa Roma kapitulo 8, nag-ingon siya dinhi kadtong nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Bersikulo 5, kadtong nagkinabuhi sumala sa ilang tawhanong kinaiya, naghuna-huna kanunay sa mga butang tawhanon. Sa mga butang tawhanon ingon nga nagkinabuhi sumala sa espiritu, naghuna-una kanunay sa mga espiritu mga butang. Ang paghuna-una kanunay sa mga butang tawhanon musangpot sa kamatayon, apan ang paghuna-una kanunay sa mga butang nga espiritu musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Diagi klaro nga duha ka klase nga pagkinabuhi nga angay pilian natong mga tao. Nagkinabuhi ba ta sa Espiritu Santo or nagkinabuhi ba ta sa tawhanong kinaiya? Aron makailata kung kinsa ang tinuod nga tao nga nagkinabuhi sa Espiritu Santo o kinsa pud ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Sumala sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 nagingon. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakigilawas. Kumusta naman? Mga Kristiyanon, mayong gabi ninyo diya, wala na ba ang salawayong pakigilawas? Siguro, kung naamay salawayong pakigilawas, kaniadto rato. Kaniadto rato nga, wala ka mahiusa kang Kristo. Apan kung naana ka na hiusa kang Kristo, nakadungog na kas kamatuoran, og miangko na ta nga kita mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, nan kanang salawayong pakikilawas, ato na nang biyaan. Ato na nang talikdan. Ato na nang isalikway o ato na nang kalimtan. Salawayong pakikilawas. Kay usa na ka tawhanong kinaiya. Unsa man ang salawayong pakikilawas?
Doon ay mga tao, mga kaigsuonan nga moadto pag mga beer house, mga bag og mga babae or mga bag mga lalaki. Dili na ko ikalimod mga kaigsuonan, nag-drive man kog taxi sa Cebu City, pila ko katuig nga nag-drive kog taxi. Daghan kayong mga tao nga musod og mga beer house, musod og mga abangay og mga babae. Ang babae sad mo abang og lalaki. Unya mo sangpit og Dios. Magampo pag Dios. Samtang naay ko'y pasahero nga ako ang gihatod sa Tudapit Dias Mandawi nga usa ka babae, nagampo ba siya nga may unta og makakita siya og maayong bana? Unsaon pagkakita niya og maayong bana nga ang iyahang sudlan dili man maayo nga dapit. Sa lawayong paghigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat. Hugaw gani nga buhat, hilas nga buhat, mga tawhanon ng akinaiya. Ingon man ang pagsimbag mga Dios-Dios ug ang kanang pagpamarang, pagpangdaot. Kung usa ka Kristohanon, mudaot ka sa imong isig ka tao, labi na sa imong isig ka magtotoo, naag kinabuhi ka sumala sa tawanong kinaya. Ug dili na maoy makapahimuot sa Dios. Ug matud pa sa Roma Kapitulo 8, balikan usa dato didto. Kaaway sa Dios ang mga tao nga nagbuhat niini. Versikulo 7, busa kaaway sa Dios ang tao nga kanunay maghuna-una sa mga butang tawhanon. Kinsa gani ning kanunay naghuna-una sa mga butang tawhanon? Versikulo 5, mga taong nagkinabuhi sumala sa tawanong kinaiya. Diha sa versikulo Kapitulo 5 sa Galacia nga atong ibasa kaganina, atong ipadayon ang versikulo 20. Ingon man ang pagsimbag Dios ug ang pagpamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Kinsa man nga kung ikaw usa ka magtotoo, dayong usa ka Kristohanon nga naa ang pagdumot, walay pulos ang imong pagkakristohanon. Kay ang imong pagkakristohanon nahimo mang kaaway kas Ginoo. Ug matud pagyud dito sa sulat ni Apostol Pablo, dili gyud ka makapahimuot sa Dios. Unsa may buhaton sa Dios sa mga tao nga wala makapahimuot kaniya? Panalanginan? Iyang proteksyonan? Iyang giyahan? Dili. Kay ang iyang panalanginan, ang iyang proteksyonan, ang iyang giyahan, kato lamang mga tao nga nakapahimuot kaniya. Kinsa man ang mga tao nga nakapahimuot kaniya? Kato mga tao nga naghuna-una kanunay sa mga espirituhong butang. Mga tao nga gimanduan sa balang espiritu. Kinahanglan wala na gyud ang pagpamarang. Wala na ang pagdumot, kanang pagbingkil-bingkil. Usa sa mga hinungdan kining bingkil-bingkil, ibin diha sa simbahan, kana bitang naay pagbingkil-bingkil ang simbahan kung ang mga tao sa simbahan dili na mo respeto sa nagdumala. Dili na mo tahod sa nagdala. Mura na kumbaga maswito ang naa sa simbahan kaysa nagdala sa simbahan. Maunay kuyaw kaayo diha sa simbahan. Naagyod ang pagbingkil-bingkil. Una, kung ang mga sakop sa simbahan dili na mo respeto sa nagdumala sa simbahan. Kana bitawng niingon si Apostol Pablo nga ingon siya diha sa Galacia man to nga mensahe mga kaigsuonan. Galacia. Ingon siya dinhi, apan kun kamo
magpinahitay o magtinukbanay sama sa mga mananap pagbantay nga dili kamo mahurot sa usak-usa. Mao bitaw na ang diha sa simbahan, ang Dios nagtudlo gyud nga kamong mga sakop sa simbahan, higugmaan ninyo ang inyong mga pangulo. Unsa may gipakita sa tao nga nahigugma, kanang mutahod, kanang mutuman. Ingon si Jesus diha sa Juan 14:15 man siguro to, nga kung tinuod nga kamo nahigugma nako, tumanan ninyo ako mga sugo. Maingon man nga ang sakop sa simbahan nahigugma sa pangulo nga gibutang sa Dios ni anang maong simbahan, mutuman sa sugo sa pangulo. Ang problema kasagaran karon, mga igsuon, ang mga sakop sa simbahan maunay gustong sundon sa pangulo. Doon na dayo mga tao moingon nga, ay kog iga pastor, kay daghang simbahan nga pwede na kong banlihinan. Inana ba klase nga espiritu nga animo? Inana ba nga klase ang Espiritu Santo? Ang tao nga naay balang espiritu o gimanduan sa balang espiritu, mo pailob, mo paubos. Kay nga naman, ang tao nga gimanduan sa balang espiritu, mohari ang gugma. Unya unsa may kinaiya og batasan sa gugma. Ang gugma dili mapahitason. Ang gugma dili bastos. Kumusta naman ang mga sakop sa simbahan ron? Dili ba bastos? Naabay respeto. Sa mga naminaw sa Shine FM, kumusta naman mo? Naaba mo'y pagtahod sa inyong pastor? Gituman ba ninyo ang unsay tingog sa Dios sa inyong mga pastor? Kay maumanay kasagarang ugat, maumanay hignundan mga kaigsuunan nga naay pagbingkil-bingkil. For example, alis pamilya. Wala gyoy pagbingkil-bingkil sa pamilya kung ang tanang mga anak sa maong diha sa pamilya mo respeto sa ginikanan. Tinuod na oy, naamang gyud tay tagsa-tagsa ka pamilya. Kung ang pamilya na ang mga anak na ay inahan, na ay bana, na ay ginikanan, kung ang tanang mga anak sa maong pamilya mo respeto gyud sa inahan og sa amahan, kumbaga naay respeto ang tanang mga anak, malinahon ang pamilya. Wala gyud pagbingkil-pilkil nga mahitabo. Nindot kay tan-awon mga kaigsuonan nga ang pamilya malipayon. Nya unsa may makaguba sa kalinaw og pagkamalipayon? Bisyo. Mailhan ra nimo ang taong Kristiyanon nga nay bisyo kay maunay muguba, maunay makapawagtang sa kalinaw di simbahan. Maunay tinuod. Ikaw og ako na magitay pamilya. Tanawa ko no, unsay kasagaran nganong naay pagbingkil-bingkil. Di ba? Kung ang mga anak diha sa pamilya wala nay pagtahod, di na mo respeto sa amahan, naay mga anak mura ng amahan, naay mga anak mura ng inahan, maunay magbuot. Unsa may hinungdan nganong dunay kagubot ang simbahan? Unsa may hinungdan nganong nagkagubot ang panahon ni Jesus? Kay dili sila motuo ni Jesus. Gusto nga sila mo'y tuuhan ni Jesus. Munang advice sa Dios diha sa Biblia. Mga sakop sa simbahan, higugma og tahura ang mga pangulo nga gipadala sa Ginoo aron pag-atiman ninyo. Kasina. Kanang kasina og kahakog di gyud na magbuwag. Kanang kapungot sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog,
pagkamapatuyangon sa lawas tong kaibog uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa gimo kaniadto ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingarian sa Dios. Nganong wala may dapit? Kay dili gyud na sila makapahimot sa Dios. Ang mga tao nga nagbaton sa tawhanong kinaiya gusto ang ilang kaugalingon maoray ilang kahimutan. Moingon na ni silang sakto ko. Mga igsoon, magbantay ta. Kay kung tinuod tang gimanduan sa balang espiritu, mapaubsanon ta. Puno tag respeto. Labi na sa mga pangulo. Labi na sa mga nagdumala o nagatiman aron kita makapadayon sa pagpangalagad sa man. Walay laing nagampo na to, kundi ang pastor na to. Ako nga pastor, dunay pastor nako. Og katong akong pastor, kabalo ko nga nagampo sa Dios para nako. Mao ba na imong nasayran? Kanang pastor nga nagdumala nimo, nagtudlo nimo, nagampo nas Ginoo para nimo. Muna nga atong uting kayon ang atong kaugalingon. Atong eksaminon kung nagkinabuhi pa bata karon sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ba'y nagmando sa atong kinabuhi? Kung wala, maunang manggawas ang tawhanong kinaiya. Naadayon ang pagkabahin-bahin, naadayon ang pagkabingkil-bingkil, na naman tas panahon karon nga ang mga tao naana sa kanabitang giingon ni Apostol Pablo katapusang mga adlaw. Ang mga tao dili na maminaw sa tinuod nga mga mensahe, ang ilang paminawon kato na lang tinumo-tumo. Diha sa bersikulo mga kaigsuonan nga Roma 8. Roma 8:8, ang tao nga nagkinabuhi sumala sa tawang kinaiya dili gayud makapahimot sa Dios. Dili man gid malipay ang Dios nga magkabingkil-bingkil, magkabahin-bahin, magdinautay. Dili gid malipay ang Dios. Kay dili man gud magkahiusa ang tao kung naa sa tawhanong kinaiya. Unya kung nasakitan ang mga pastor, nasakitan ang mga pangulo sa simbahan, labaw nang nasakitan ang Dios. Kay ang Dios mo ay nagpadala og pastor aron na ay magampo para nimo. Versikulo 9, apan wala na kamo magkinabuhi sa minaduan sa espiritu tawhanong kinaiya kun dili sa espiritu kun tinuod man o galing nga ang espiritu sa Dios anaa sa inyong kasing-kasing. Katong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Mauna nga ang tao nga tinuod nga dunay Kristo, dunay balang espiritu, nagkinabuhi gyud na sama ni Kristo. Ang tao nga nagkinabuhi sama ni Kristo mga kaigsuonan kanunay naikadasig sa pagwali. Dunay kadasig sa pagtuon sa Biblia. Dunay kadasig sa pagkinabuhi sa mga mensahe sa Biblia. Apan kung nagpuyo si Kristo sa inyong kasing-kasing bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios. Ang gipasabot ni Apostol Pablo kini atong lawas subject gyud nis kamatayon tungod man gyud sa sala. Resulta man gyud ang kamatayon sa sala nga nahimo ni Adan og ni Eva. Kini atong lawas di gyud ni madalas langit. Wala magpasabot dihas versikulogis nga naatay sala. Kining atong lawas mamatay gyud ni. Di gyud ni mao ang lawas nga dadog langit. Ilisa ni siya. Ilisa ni siya lawas nga dili madunot. Kay kining lawasa mamatay gyud ni. Muna niingon bisan patay ang inyong lawas tungod sa sala, ang espiritu kinabuhi alang kaninyo tungod kay gihimo man kamong matarong sa Dios.
Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Kristo Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo mohatag usab og kinabuhi sa inyong mga madunot nga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga anaa kaninyo. Tungod di ana, mga igsoon, obligado kita sa pagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya. Kanang moingong obligado katungod nato ang pagkinabuhi. Dili mga kaigsuonan sumala sa tawhanong kinaiya. Kay ang tinuod nga tao nga nagkinabuhi sumala sa tawhanong kinaiya, silutan gyud, mamatay gyud. Apan mabuhi ta kun pinaagi sa espiritu, patyo na to ang tawhanong binuhatan. Usay buti pasabot. Pinaagi sa mga pulong ni Jesus, pinaagi sa mga pagtulunan og balaod patakaran sa atong Ginoong Hesukristo, huwag tango na to ang mga binuhatan. Tawhanong binuhatan. Kanang ayaw na pamakak, ayaw na pamarang. Kanang mga ayaw. Daghan kaayong mga ayaw diha. Mao ni atong bantayan. Diha sa pagpangalagad sa tao ngadto sa Dios, daghan kaayong gidili diha. Daghan kaayong ayaw. Speaking about sa pagpangalagad, naadayon sa Kapitulo 12 sa Roma, ang pag-alagad sa Dios. Hisgutan diha nato ang mga ayaw. Versikulo 2, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan sa niining panahona. Balaod ni, sugo ni, diha sa grasya nga naa kang Kristo Jesus. Sa unahan, sa versikulo 11, ayaw kamo pagtapol. Hinuon pag madasigon kamo diha sa espiritu og alagari ang Ginoo. Versikulo 16, ayaw kamo pagpagarbo. Ayaw kamo pagpakamaalam. 17, ayaw baslig dautan. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Versikulo 19, mga higala, ayaw kamo panimalos. 21, ayaw padaog sa dautan, hinuon daga ang dautan, pinagi sa maayo. Maunay angay na tong bantayan. So diha sa versikulo 1, mga kaigsuonan, sa Kapitulo 8 sa Roma, hangtod sa versikulo 17, diha giklaro ang duha ka klase nga pagkinabuhi sa tao. Og ang duha ka klaseng pagkinabuhi sa tao, dili pareho ang padulngan. Unya magpili ka, magpili sad ko. O gawas nun ta sa pagpili niini. Kung nagkinabuhi ta sumala sa tawhanong kinaiya, dili gyud ta makapahimot sa Dios. Apan kung nagkinabuhi ta sumala sa minanduan sa Espiritu Santo, panalanginan tas Ginoo. Mailhan nimo ang tao, mga kaigsuonan, nga gimanduan sa balang espiritu, magsulti na sa mga butang nga langit nun. Magsulti na sa mga butang nga maayo. Apan ang tao nga gimanduan o gidumala sa tawhanon nga kinaiya, magsulti na sa mga butang nga dili maayo. Ako nagtuo nga ikaw ug ako doon na kay nasabtan sa atong panag-uban. Ug ampingi ang imong nasabtan sa mga pulong nga ato karong na hisgutan. Ugma sa buntag, ato ning hisgutan ang umalabot nga himaya o gugma sa Dios diha kang Kristo. O ato nang hisgutan ang uban pang mga mensahe diha sa Kapitulo 8. Akong gipasalamatan ang Dios nga nasayod ta sa duha ka klaseng pagkinabuhi. Og ako nagampo og magampo sa Ginoo nga pilion nimo ang pagkinabuhi nga minanduan sa balaang espiritu og dili sumala sa tawhanon nga kinaiya. Importante gyud na, mga kaigsuonan, nga dili sumala sa tawhanon nga kinaiya.
Mayong gabi sa tanan, maayong pakiguban ug dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo sa imong pag-share ni ining atong programa. Ayaw panapol, ayaw pagduduha sa pag-share ni ining ato ang programa tungod kay nakitaan ka sa Dios. Gimonitor ta sa Dios kung unsay atong gibuhat, ato nang dawaton ang ganti niya. Sinida naro tama gyud na pastor ang pulong sa Ginoo. Mayo nga pakiguban ni Alma Pires, si Arlene Soyan Tras Saris. Hello Pastor Gideon Candilero, salamat sa Ginoo naka-on air nang ikaw. Imingaw nako sa pulong sa Ginoo. Nawa anay ikaw pila ka adlaw. Kumusta? Nawala gid ko pila ka adlaw. Si Alamiliki no Tiro, salamat sa Ginoo sa imong mga pag-ampo kanamong tanan pastor, dalaygon ang Dios. Si Husil Silvi Uruhi, maayong gabi, mayong pagiguban. Salamat kayo sa inyong pag-share sa ato nga programa o sa inyong pagbuhat niini. Ang Dios nakakita og ang Dios magpanalangin kaninyo. Kung doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ipaabot diri sa ato programa. Kung doon na mo'y mga dugang mga mensahe, ayaw na taguig, ayaw na ihikaw, nanginahanglan ang usa-usa og panalanginan ka sa pag-share niya. Si GR Kaparans Hadas, glory to God, salamat sa Ginoo. Pastor Gideon Labaw, salamat sa Ginoo. Sister Teresa Masagin, mayong gabi. Si November 26, mayong gabi, mayong pagiguban. Og si Jocelyn Albores, mayong gabi. Mayong pagiguban sa tanan mo Ripley, labi na Sister Alda og sa tanan nato magigsuonan diha sa USA. Mayong nga pagiguban ni RCL Matundo. Thank you sa pulong imuhang ipaabot kanamo. God bless. Susana Pableo, salamat pastor sa balang minsay sa Ginoo. Mga igsuon, importante gyud nga mo desisyon ta. Magkinabuhi ta sumala sa tawhanon. Sumala sa espirituhanon, dili sumala sa tawhanon. Matut pa ni Shirley Tumaudos, pwede ko nimo PM pastor, pwede ragyod. Pwede ragyod ka maka-PM nako, Sister Shirley. Ako may kagawasan, tungod kanimo. Ako rati kang i-PM unya kay akong gigamit karon nga account, ang account sa akong asawa, may akong gi-monitor. Kay usahay dunay mutawag sa akong account. Si Ryan Masingkap, salamat sa Ginoo. Si Girly Salvia Pigalan, maayong gabi. Si Bro Joy Kibo Sumaliling Disikan, maayong gabi pastor, shout out mi diri sa Oyanggurin, Davao City. Si Bilin Ortiga, ganda ng minsay mo pastor, salamat sa inyo. Dalaygon ng Dios. Ininda naro tumba, nawala lagi ka pastor. Sige ko gulat. Ako naman to gipabalo nga naagi ko'y biyahe. Na ko'y biyahe sa gihulngan uban akong asawa, uban pamilya kay imo kong speaker sa maong Thanksgiving unya nangandam pod mi sa maong krusada. Pag-abot namo mga kaigsonan, wa gid may kaday krusada tungod kay wala na may kakuha. Wala kakuha ang pastor nga naghikay para sa krusada, wala kakuha permit dito sa syudad sa gihulngan. Una nga nakauli rami kay kung wala, kung nadayon ang krusada wa gyud pagani ni kauli kay ang krusada pizza 1, pizza 2, pizza 3 man dato sa bulan sa April. Og salamat ko sa Ginoo mga kaigsunan tungod kay nagulat na lang ta ang mga mo install sa FM station mao nalay atong ihulat. Kunya matud pa sa iyang mensahe ni Pastor Kim nga base og sunod pa gyud semana, first to second week siguro sa April ma-install o niya sulod ra sa 3 ka adlaw mutingog na ang FM station diri sa atong recording studio. Yehey, thank you Lord. Maginay akong kalipay mga kaigsuonan kay mao nay akong giampo sa taas-taas na panahon.
Muawit ko sa atong awit mga igsoon nga naumol ni ining maong programa. Gugmang maunungon. Akong awiton mga kaigsuonan ang awit nga gugmang maunungon. Sukat pa kani ato iubanan mo ako. Sukat pa kani ato giatiman mo ako. Bisan pa sa katalaman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunongon mong gugma, nakadasi, nagaligo sa pagtubo. Angayang kang daygon sa tanang panahon, kayang gugma mo kanunay gyong maunongon. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Angayang kang daygon sa tanang panahon. Mayong gabi ini mo noytan, kay ang gugma mo kanunay gyong maunongon. Hingtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko. Usa sa mga awit mga igsuon nga ato ang nahimo sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko, si Jesus atong higala. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi pinialan ra ka. Busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga
magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay hulungan ka ni Hesukristo atong higala. Ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingin ang tanan, ang anak kanimo. Dili ang ikauban mo, dili ang mabarkada mo, dili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, dinumdumi piniyalan na ka, usa ang pingin, kay may oras paninglan ka. Siguro ha nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya, paminaw gyud. Samtang buhi ka pa ni Hesukristo, kay sugilan ka, ayaw talikdi ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulat, ayaw kabalaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesukristo atong higala. Awit pagkalangit nga gi-request diri mga igsoon sa dili pa ko man namilit, awit kinabuhi bag-o. Gi-request ni Sister Girly Salvia Pigalan. Kinabuhing bag-o nga gi-request diri sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios mga igsoon sa mga pulong mga mensahe nga atong nadunggan. Ako nagtuo nga ikaw ako makadesisyon ka sa pagkinabuhi nga minanduan sa Espiritu Santo o dili sa tawhanon na kinaya. Doon na mo'y mga pangutana o kaha mga pre-request, pwede rin ninyo ipaabot diri sa ako ang account Gideon Candelario, o sa diha nga inyohang i-search ang ako nga Gideon Candelario, ang inyohang tanawon katong naatay profile nga sama ani natas recording studio o naasad sa FM station. Si Pastor John D.
Agkol, maayong gabi, maayong pakiguman pastor. Salamat kayo sa imuhang kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga mag-uban o magpanalangin kanimo. Salamat kayo Pastor John sa imuhang pagtumbaya sa atong programa ng pulong mo kinabuhi ko. Akong giyang matagusa nga moatuta sa pagpasalamat o paghimog mga pagdaig ngadto sa tumbuhi nga Dios ug dili lamang himuon niining takna kun dili sa tanang panahon, dili nato kalimtan ang pagdaig sa pagkamaayos Ginoo. Kapot ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Iyan na usab kami sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpanalangin sa imong mga pulong diri kanamo. Imo kaming gipanalaginan sa imong mga pulong. Imo kaming gipanalaginan sa imong mga mensahe nga mihatod kanamo sa tinuod klaro nga pangapamaagi kuno saon namo pagkinabuhi sa kalibutan. Nga magkinabuhi kami nga minaduan sa Espiritu Santo. Aron kami makasiguro nga makapuyo sa gingharian nga imong giandam alang kanamong tanan. Amahan Dios nga magkagagahom among isalig diha kanimo ang among matagusan namo kinabuhi, among makaigsuonan nga nanarbaho nini pang mga orasaha, among makaigsuonan nga naasbiyahay nini mga orasaha ug ako makaigsuonan nga naa sa ilang Pinoy-anan, bisan pa sa ako makaigsuonan nga naa sa mga problema kalwalad-on ug sa mga balatian ay declare nga padayon ka nga magapanalangin kanilang tanan. Padayon ka o Dios nga maghatag kasulbaran sa mga problema o magkahayos sa bisan unsang balatian sa tanang mitungop o misalig kanimo. Kay ikaw nga Dios dili magyod mamupakyas sa tanan nga mudangog kanimo. Salamat Amahan sa mga pulong nga among nakatunang nadunggan nga ikaw ang Dios among malagaran nining tanan. Dalaygon ka nga Dios nga sa among pagpamahulay mga tulog mamahulay kami uban sa imong gahom. Salamat o Dios sa mga anghel nga imong gipadala sa matag usa ka Pinoy-anan aron magbantay pag-atiman kanamong tanan. Among isalig itugyan na kanimo ang tanang mga pagdaig pagpasalamat dungog kaduganan alang lamang kanimo. Jesus name. Amen. Amen. Palaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan og salamat sa Ginoo sa pagpanalangin sa tanang nag-share ni imong programa og siya nga nakakita niini magpanalangin kanimo. Kini yung suon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa nga ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi mo. Good night and God bless. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo
tanan.